lamang ang imong mga giaha. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions, ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha, Gugmang Drama Edition, Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok. Gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, Africa, protektado ka pa. Ashigo Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Sulantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas. Sama sa high blood. Taas kaya ko ang sugar. Kung naapag kong kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom Ashigo ang akong BP. Mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Ya karon kaluoy Ginoo, nga niinom na ko Ashigo, niubos gid akong sugar, mabot na lag 170. Ang ako pong BP, mabot na lag tag 150, 130. Dako kay tabang na kong Ashigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance akong lawas, so dili Ashigo na lang gid akong gi-maintain. Kay affordable na sa bulsa. Kamo mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang Ashigo kay makatabang din na to. Testimonya sa kayuan. Atong paminawon. Kasi ito yung ngalan na to, ma'am? Si Wilma. Wilma Alia. Taga Tabok, Sor, Purok Size. Akong gibate
sakit akong tuhod og dili ko katulog. Sukad sa pag-inom nako sa tambal nga Asigo capsule, naulian ang akong sakit og maayo na akong katulog. Isa ka buwan na kape na akong paggamit, diha na ko nakatagamtam ang akong gibati nga naulian. Kada adlaw usa ka capsule. Manghinaot ko sa mga tao nga nakadungog karon, mogamit sila aning tambala nga Asigo capsule para pod nga maulian sila sa ilang gipangbati. Og daghang kaayong salamat sa Asigo capsule. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Beramax Capsule! Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Mula nang mawalay ka na, damdamin kong ito sa'yo'y di na mapalaya. Tanong nitong aking puso, bakit biglang nagbago ka? Ako ba'y nagkulang sa iyo? Sayang na ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay bigla? Bakit kung sino pa? Good morning! Good afternoon! Good evening! Tibuok Pilipinas, tibuok kalibutan, maayong adlaw! Mostamos, mi amigos, mi amigas. Iwagayway mga kamay, come on. Come on, let's celebrate life, come on. Bahala, grabe na ang mga utang. Bahala, nagkalisod-lisod. Ang importante, buhi. Iwagayway, come on. Naaalala ko ang nagdaan. Yan, ang sarap mabuhay. Kitang tanan ay mga problema, kitang tanan ay mga gipang-agian, pero ay kabalaka. Basta kanunayon lang ta mag-ampos, Ginoo. Salig lang permintis, Ginoo. Salig lang permintis sa iyang mga plano, mga higala. Mao na pinaka-importante diha. Kay matod pa nila, ang importante ay mahalaga. Ano sa daw? Way klaro. Ito po si Brother Bernie Bitok-Bitok. Maguban-uban na sa ta para sa laing edisyon sa atong programang
Makawala sa problema, walay politika, puro lang gyud pakatawa. Hello ko dia sa Misamis Occidental. Oy, salamat sa inyong mga personal na mga message sa akong Facebook. Gakabasa ko na. Salamat kay ha. Labi na si Josie, si Josie nga, Brother Bern, malingaw mi sa imong programa kay katawanan, makawala sa kalaay, tapos napagipagtulunan, napagibastos-bastos, pero dili kayo. Wala to ang gusto. Kuan ba, kompletos ricados. Iningon man ko sa diri nga Brother Bernie, usay ang among mga namanggoy mga programa diri nga bastos na gyud kaayo. Wa nay klaro ba po napukos na sa bastos. Kuan na ning ato kanang pagilok. Sagol man ito nay comedy, pakatawa. Kabalo ka nabigingon nga laughter is the best medicine, ha? Tapos na kaya po'y pagtulunan. Dili pwede nga puro lang ta mga hinangal dire. Lagi to'y pagtulunan gyapon, ha? Ikatulo, di mawalang pagilok-gilok kay may lang pagitik-gitik ba? Ang ato diya nga ato lang iskwala o istrito ng mga gater. Aram na nga to, Di kita palabian ng masubraan mga igala kay so may itong gitudlo, ana. Okay. Mo galing akong giingon. Oras na para mangapi. Nangapi na ko karon din sa Tibuok, Mindanao, sa atong mga radio partners. Radyo Servisyo 94.3 Nasipit, Agusan del Norte. Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City, may adlaw nila. Sa Surigao del Sur, da sa may Hinatuan. Sa Mangagoy, das Bislig City, 97.1 Enchanted FM. Salamat, ha? Naaalala ko. Sa Oroqueta City, Partner Radio 94.9. Kahapon. Sa 97.1 Mix FM Plaridel o 92.5 Mix FM Aluran, maayong adlaw nila. Dito po tas Kidapawan City. Hello dia sa tanang mga naminaw sa amo deres ka Kidapawan City. Sa 100.7 Tambuli Infinite Radio. Sayang lang. Og dia po sa may Tibalog Santo Tomas, Davao del Norte. Og sa ubang parte dia sa Davao de Oro, Tagum City, 100.7 Metro FM. Og siyempre, diri sa Cagayan de Oro City, 90.3 Strong Radio, Kusgan. Sa mga naminaw sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Mayong adlaw ninyo dia, ha? Lingaw-lingaw lang niya ito, ha? Pakatawa lang doon pa. Ito na po ang ating story for today. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili akong masgama. Unsa may hinungdan imo akong sa walay igo nga rason mo akong gibiyaan. Brother Bernie, Bitok B. Bito. Ay, before sa ta mga tawa,
Ayaw kalimte ang atong programang Gugmang Giahak gyatong kanato sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Kung kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-Ashigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang ambalatian. Sa Ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-Ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-Ashigo ka na. Ashigo! Epektibo, garantisado. Mao nang Ashigo. Nay nag-PM sa ako ni aging simana. Kay abi na ko gugmang giahak niya, lahi pod duha man na sig PM at tulo din ng sig PM nako. Malingaw sa programa about sa balatian og solicitation. Basta kagawad lagi. Ingon siya nga, Brother Bernie, matingala gyud mi, di ko mutuo sa doktor. Uy, nga naman. Mutuo mo dapat sa doktor kay giswilanan nila. Ingon siya nga, di mi mutuo nga high blood ako mama. Nga di man galing na mukaon o guan. Di man galing na mukaon o gumba. Di man galing naghingaon o karne. Tagiig na may noon nga high blood. Ay. Hag-as. Manay term na mo diri. Hag-as good. Kabalo mo mga bossing, mga madam, di man ingon nga tanan rapod mukaon o gumba mo'y mag-high blood. High blood or hypertension. Well, ang number one nga cause nga ano na kay high blood, well mo na unhealthy lifestyle. Way saktong pahuway, sigkabilar, way saktong baklay-baklay, way saktong exercise, nanambok. O kana, tama ka, kanang sigkaon og mga unhealthy foods. Sobraan sa fats, sobraan rapod sa kaparat. Oh, mao na siya. Pero matingala ka kung imong pangutana nga, di man igakaon og humba akong mama. Tangan naman lugar bi nga high blood, be. Sako kay kadiya. Ang ikaduhang rason man sagon mo nang usahay natay hypertension kay kaliwat. Sa moto kag dili kaliwat. Basik iyang mga mama magpapay mong lulug-lula sa una padaan high blood na. Munang kamo kung inyo magpapa-high blood ay mo kumpiyansa gyud. Karon pa lang kung kabalo na mo dan nga high blood inyo magpapa, magdepinsa na mo dan sa kalingon kay usa sa rason mo nang high blood ka na kay hypertension. Genetics na o family history. Dawato ng inyo yung kamatuoran. Kung nagaling history sa inyong pamilya nga medyo high blood na, hypertensive na, parehara po na sa diabetes, kung namoy mga relatives na nangamatay sa diabetes, taas yun ang risgo nga ikaw pod naa. So muna siya kaliwat sana siya. Ikaduha, pag ang atong mga ginikanan medyo niabot na pod sa edad, normal sa gyud na nga pag mabot na ka sa medyo idaran ka na, medyo factor na sad na siya nga high blood ka. Kaya siyempre, mabot magina sa panahon nga inyong mga kaugatan medyo burag sa produkto pa mo expire ba gyapon. So dili lang na sa ingon nga si tungod kay gali o sige okay nang likay siya og gumba okay sana pero ayo dili sa ka moingon nga dadi ko mo tuoy o di man na sa mukha og dili. Family history, genetics o ikaduha sayang edad pod mismo na ana gyud. Or unsa ba iyahang mga basin na sa mga tambal karon na mga kuan. Usahay mo nang naka-high blood siya tungod kay nasa diabetes. Problema sa kidney. Kana may nga na ba? So, magpa-check up. Okay? Magpa-check up sa doktor. Ay kumpiyansa nga taas perminti ang BP.
wala exercise, baklay-baklay pag may time. Bisang magpalit lang og shampoo sa tindahan, sus magmotor yun. Baklay! Sayo sa buntag, baklay! Des Plaza! Liog ka ng mga mugbo og shorts. Para maingganyo tay. Tako, kung hypertensive na galing mo, testingin ninyo ning Ashigo Plus Herbal Capsule. Ang atong Ashigo Plus adunay sagol nga ashitaba. Ang ashitaba, kung wa pa mo nakabaluan na, usa ka herb ni siya sa Japan. Mauning sikretos mga Hapon nga bisag 80-90 anyos perting kusgana pa kayo. May pa kayo manglaparo. Mauning sikreto sa Hapon, baklay-baklay, exercise. Kaning ashitaba sa ila kanang dahon imuna nilag tsaa. Sa ato ning gihimong powder, gibutang sa kapsul, gisagol sa kape. Ang atong Ashigo Plus aduna po'y malunggay, turmeric, grapeseed, mangosteen, barley grass naman. Barley grass, insulin leaves, o guyabano extract. Tamis-tamis gamit ang stevia. Kana. Wala akong giingon sa inyo. So katong mga hypertensive dia, i-maintain ninyo ni. Itong mga high blood dia, mga bossing, i-maintain ninyo ni. Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Ako giinom dira Lami kayong kapiha. Available ni siya sa inyong mga suking parmasyag tindahan dia sa inyong dool o para ma-sure dia mo mismo sa radio station na inyong ipaminawang karon. Kung asa mo naminaw karon, available ang atong Ashigo Plus Herbal Coffee o Ashigo Plus Herbal Capsule. Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Daisy. Dugay na ni panaw ang akong mga ginikanan, busa ako nagpuyo sa akong lola. Naay karinderya si lola. By the way, 18 anyos pa day ko. Naggipa-eskwela ko ni lola, pero usahay di kay ko makapokus kay ako ramam sadgod ang gatabang ni lola sa iyahang karinderya. Usahay gani, malimtan pa na ako akong mga assignment kay ako pa'y usay mamalit sa merkado. Usahay, ako pa'y maggutad, ako pa'y magluto, akong sala, akong dakong sala. Munang usahay, magmahay-mahay ko, kay usamang gyud ko, apo ko ani o iyang katabang. Isang tingin mo lang para na kong tinutunaw. Ay, sis Daisy! Asa lang ka nga nag-order matugdugang pangarat sa speakers? Kahinay ba kayo ni mamulehok, ha? Kajut lang la. Basig napagod na to akong pinirito la. Ay, sige na ako na itanaw dress pinirito. Kato ihatag to dito ang kuhan dito. Ihatag to dito ito na ngayon ka ng kuhan. Soft dress o katong extra rice. Asa man tong table tray? Ala, nilakaw naman tong galit. Agkay Ginoo ko mo lagi yung giingon. Dapat lagi pay as you order. Nagbantay manggug ko lang kay awang gitanawan dinong aglaba kong basing na malhan na la.
Ay, sus, ginoo ko ni mo. Mauna, inang bitaw lagi nga magsayo lagi o kuan mata. Para ma-plaster tanan. Lating exam baya panako niya. Lawa pa ko ka-study la. Ay, sas. Ayaw ka na yung mag-study. Importante makapasar ka. Nasinaw niya, na imong katabangay sa ko dire. Sige la. Pagdali niya, tanawan niya, ay, mangilaw daw dire daw sa manila sa manay. Ay, kapoy ba ni, ay. Kapoy nagyugkoanin kay tangan ni pa. Daisy? Uy, Kenneth, ganinar ka? Medyo. Akong sabaw, bi. Nabugnaw na gitahon. Ay, tuod ba? Sorry kay Kenneth, ha? Ay, nari mo sabaw. Sorry, nalihit. Okay ra. Okay ra ka? Ay, unya na ta istorya, ay. Ay, pagdali niya, samang ka ng kadugay, di na ako masabtan si Lola. Katsut lang ay ha. Ako sang sosyo ng kusina ay kapuyan ay ako manita ng trabaho eh. Pare ko, meron akong problema. Huwag mong sabihin na naman. Ay, salamat. Ay, kapuya. May na lang yun kay nakayara. Ay, Dese! Asa naman ka? Hugasin na ninyo na yung plato din. Kadyan lang kay la. Nag-review lang gisig ko la kay napakoy exam ani unya la. Ay, sas. Tuwasa sa ni hugas plato dire. Kung gikapoy sa ko dire ha kabalo betang hingna lagi la. Nagi ko kasabot aning gisulti ni Lola ba? Kapoy na kayo ko. Gusto ko mo pa. Ay, salamat. Ni undang lagi siya putak. Ay, mag-review pa man di ay ko eh. Daisy. Uy, Kenneth, napamanday ka diya. Kato akong extra rice ba? Ay, wapalay ka matikang isla. Kanina pa man kabuntag. Maugaling. Yatay lahapon na. Bitaw, kira ko eh. Okay ra ka? Kailangan ko mag-review eh. Matubi akong iskulahan karon hapon. Pang night school biya ko. Yatod lang ta ka. Unsa? Yatod ta ka. Pagilom diya eh. Kabulukan mo na masukog na si Lola sa imo ha. Ikaw magsikag balik-balik diri. So magini mong tumuting mo ha. Tapos sige pag kag PM. Kabulubi ka nga usahay. Late na ko makareply kay Waylon. Wala lang. Magbuot day ka kung masiko balik-balik diri. Ganan mo kung makita sa imo, bi. Muna usahay bitaw, rice lang kong orderon tapos makita lang ta ka. Sudan na ka. Pagilom dago diya, bi. Sa din mong tumong utinguha diya di kuan, Kenneth. Wala lang. Kanang ganan lang ko. Malipay mo ko sa makita ko nimo. Pagilom, bi. Mga pila lang ka minutos. Wala tang takas kanto ha. Yatod ta ka. Sure ka? Lagi, yatod ta ka. Magulat lang ko dito sa una.
Katulog na ko. Desi! Nasa mamali mo kasi ang plato! Ay, nakakamagulat! Yakap ko siya dahil ang luhay bigling dadaloy, ngunit paano ko sasabihin ito? Puso'y tiyak na masusugatan, kaya ba niya na maunawaan? Paano ko sasabihin ito? Daisy! Uy! Kenneth! Ako nga, iyaton ta ka sa inyo. Naana po lagi ka diri. Nagulat ka sa ako, Uloy, na-timingan lang. Giulatan ko ni mo, no? Morag, ganina ra ka? Medyo dugay-dugay na sab. Medyo dagan na kay ko'y paak sa lamok na. Ngano nagulat man sa kadiri? Wala lang, gikan ko nagtrabaho, tagyulatan ta ka kay base kabalo mo kung yaning orasa human na kay mong night school. So yatol din ta ka. Actually di pa ko ganahan mo uli. Kay kabalo ko pag abot dito sa balay, ipagutan na sa kos kalabasa o mga lamas. Oo ba? Gusto ka mag-joyride sa ta? Dito sa ta agis mo mga kabasakan to. Joyride sa ta sa mga basakan, talaos din to dito sa pantalan. Di magkakasabaan. Maramang gyapon. Masayo ko moabot, kasabaan. Malate ko moabot, kasabaan. Mara gyapon, kasabaan ng gyapon ko. Ay, kalisod sa akong kahimtang sa tilod anay lang ba? Kapuyan ba gyud ko nga. Pre ani, nag-eskwela ko, tapos talang trabaho ako Tamay ta nagsuldado ko. Usay tagaan ng pugkog allowance. Ako ba na tanang trabaho. Tanawan na niya akong braso ay nandagko na tungkol na sig arsaan ng mga dagkong kalha niya. Mabitaw, makita man ta ka. Bitaw usay, di ako mamahaw, di ako maniud to kay makita ta kasi mong kahago. Pag sure di, ay naman ka kong pamahaw. Naramang gugo, di lang kakabantay. Kinatanaw ta ka ba? Hago kay ka, tama ka, imo gudbiyan na tanan. Ikaw pa'y maglukdo sa kaldiro, ikaw pa'y magkon sa kalha. Kasi kasapan pa kasi mong lula. Ta siyempre, lisod sa kayo mong suklan na mong lula, imo ba ng lula? Duhin na kayo siya mulihok. Ay, may paka Kenneth, nakasabot ka. Siyempre. Pero ikaw ba, sa imong edad, 18 anyos ba ka? Kung imo ba yung naon, dapat dili pa magigkaingana gyud nga magtrabaho tanan bay. Kailangan mag-enjoy man kasi imong pagkabata. Ay. Maunagit siguro niya akong kapalaran. Ambot pag yun, Kabalo ka, Daisy. Nanabiya ko'y balay. Nana ko'y motor. Akong sweldo makabuhi na biya ni. Anong gisultian ko ni mo, ana? O sa'y pasabot ni mo? Daisy. Awiran ako imong mga kamot. Kenneth. Basa asi mong kamot. Uy, pasmado ka.
Si Mota galing. Bawag ansoy. Daisy. Gusto ka nga buhawa na diya sa karinderya. Paiskwilahon ta ka. Dito na ka magpuyo sa among balay. Oo. Dito ka sa balay, wa kay lain buhaton dito kung dili mo piyong lang umubi ka. And Shay. Pag sure diya eh. Saan naman mga pang-storya ni mo diya, Kenneth? Wala lang. Kung diri ka sa kuha, dili ka mahago. Mahago man ka pero sa kadlawon lang. Pero sa tanan butang, mahimo kang prinsesa. Mahimo kang reyna. Ay kabalaka pa eskwelahon ta ka. Ayaw kabalaka. Ako'y bahala tanang. Biyain na na. Biyain na na imong lola. Kay ako ang bahala mo buhi nimo. Nais kong malaman niya nagmamahal ako. Yan lang ang nag-iisang pangarap ko. Gusto ko mang sabihin, di ko kayang simulan. Pag nagkita kayo, pakisabi na lang, pakisabi na lang na mahal ko siya. Di na paling may mahal siyang iba. Pakisabing wag siyang mag-alala, di ako umaasa. Hala, naibot ang tambutso. May galing wata masapnan. Kenneth, di ko kabalo kung tama ba niya akong gibuhat nga gibiyaan si Lola. Pero tama ka. Hago na kayo ko. Kailangan sa kumaning kamot. Ayaw ka balaka. Tama ang imong desisyon. Tama ang imong gibuhat. Ug ay kabalaka. Buhion ta ka. Ay kabalaka sa imong pag-eskwela. Ako'y bahala sa imong pag-eskwela. Ang importante ay mahalaga. Ali na. Dari na ka sa bag-o nimong balay. Nakabitbit ba kasi mong mga sinina? Ay, nabitbit na ako tanan. Ang sayop lang na ako, pati ang kang lola ako nadala. Laka. Ang nakapait pag yun iha pag yung panty og bra ko nadala. Na, di gito siya makapamanti og ma. Sige lang. Ay kabala ka, palitan lang to sa bagong panty. Ato lang ibilin dito sa karinderya. Salamat kayo, Kenneth, ha? May galing nga naa ka. Nagunaw na para nako. Ay, nagunaw na.
sa ako pang giingon, may nalampod ni nga ikaw maka tutok yung kasi mong pag-eskwela. Tapos dili ka hago diri. Di na ka magsigigutad o mga lamas, mga kalabasa sa yutik uban pa. Kay diri sa ako palipayon ta ka. Na naman ka diri sa ako ang balay. Palanggaon ta ka. Kenneth, sultian lang ta ka nga virgin para ba ko? First time pa na ako ni. Ayaw ka balaka. Ako'y bahala. Ayaw laglihok diha. Kenneth, sigurado ka sa atong buhaton. Tama ba yun ni? Kakonsensya may noong ko, kung basig naon sa na si Lola dito. Kinsa na'y nagpanit sa kalabasa. Kinsa na'y naglata karon dito sa mga karni ug sa mga laman loob. Kinsa na'y mamalingki. Kinsa. Ayun na nauna na. Makapangita lagi na siyang pabahagi. Uy, Kenneth, kapaspas ba mo? Manong na naman na di sa imo akong panty. Mo nang giingon nga magic. Bantog rabog na akong lubot. Panahon na. Uy, otsa na. Mo na pinminti akong daladala nga martilyo. Mo na akong ginagamit para matulid ang tanan. Kenneth. Kenneth. I think I cannot do it. Yes, you can. Kenneth, inahinayan ko. Ay, kabala ka. Inahinayon lang ako pagtulid ni mong mga nahiwi nga gatel. Kenneth, sigurado hapi aga nga imo kong paeskilahon, di ko ni mong pasagdan. Ayaw, kabala ka. Kenneth, nga naman na siya nga sa ako man nakatutok. Ani gini akong martilyo, nakatutok 24 oras. Kenneth, please, inahinaya ko. Sa English pa, please, slowly me. Ay, kabala ka, hinahinayon lagi na to. Okay, Kenneth. Ayog lihok. Kay hiwi kay imong gater, kailangan nato istrito ni kiting kumuulan og kalit mulagsik ni. Daisy. Kalami ba sa Daisy Otso? Kenneth. Di na ako mapuga. Hiwi yung kayo. Kenneth. Tulala sa aking kwarto at nagmumuni ang tanong sa aking sarili, saan ako nagkamali? Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok. Kung muna kay gibati
kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga kaashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Lani Gatab, nagpuyo sa Clarence Settlement, Oroquita City. Adi sa ka nakadungog ani nga produkto nganong naaghat man ka nga pagpalit niini? Sa kuan radyo, nagpalit ako sa Asigo tungod kay na ako'y high blood, hawoy akong bukton, sakit akong dughan. Dugay rin nimo gibati mo imong sakit? Dugay ra, high blood ug sakit sa kasing-kasing. Pila ka stab imong napalit? Isa pa ka stab akong napalit. Pag inom na kog 5 ka buok kapsul, na wala na ang sakit ug hinay-hinay, hasta ako ang bukton, nawala na ang hawoy. Dili na pud magsakit kanunay akong ulo, hasta akong dughan. Karon pulo na ka buok, isa na ka stab akong nainom, nawala na gyud. Busa nagpasalamat kog dako sa Asigo, giyahan ko sa Ginoo. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwerte cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ania na ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Brother Bernie Bitok-Bitok! Asa mapalit ang Biramax Capsule ug Biramax Coffee. Atong Biramax Capsule mapalit sa radio station na inyong gipaminawan karon. Pwede sad mo moadto sa Shopee, mag-order dito sa Shopee kay para mo ipadala sa inyo ha kung layo ni among radio station na inyong gipaminawan o sa inyong mga suking mga tindahan. Diri sa Cagayan de Oro, available ni siya sa Save More o Save All Pharmacy. Napay nag-PM, boss, unsa galing toy, ninghatam kog sample. Boss, unsa galing toy kato imong gihatag nga tambal, Tiramax? Unsay Tiramax? Tiramax, tira to naman. Biramax. Tiramax. Asa nato na ba sa parmasya mapalit?
Biramax to siya. Ana siya, good evening. Maayo og performance, believe ko. Asa ta makapalit ato, ha? Mo lang. Wala akong giingon lagi. Basta makatesting na lagi, epektibo lagi kayo. Ignan bitaw ta mo. Ginagamit sa nako na. Sa tinanay lang, siyempre, kabalo mo sa ko, konsihal, di ba? Busy kayo Monday to Friday, mga session o uban pa. Usamang good sa nakalamian ning Biramax, di lang maguniing nga pampagahi. Do, naman isa'y sagol na tongkat ali, di ba? Ang tongkat ali, actually, usa dia sa iyang effect is pampagahi. Kay muhatag man na siya, mo-improve man na siya dia sa imuhang mga kaugatan. Pero sa tinod lang na ila, ang ganana ko aning Biramax, kaning tongkat ali, usa sa mga sagol, stress ug anxiety, yapon ni siya nga tambal. Ang tongkat ali supplementation for 4 weeks, ha? Sa usak, sa kuan gyud ni siya sa lab test, ha? Straight usa ka bulan nga kaning tongkat ali. Makita nimo mo reduce imong stress ug ma-improve ang imong mood. Kabro na ka, medyo ano ta. Katong mga athletic diya ga basketball, ako mga kuya sa Eagles, mga hilig og basketball, ga biking. Kaning tongkat ali nga sagol sa atong Biramax, maka-increase ni siya sa imuhang physical performance sama sa muscle strength, ha? Endurance. Og dili ka dali kapuyon. Maon na diha, unsaon man ang gahi, pero dali ra gyapon nga kapuyon, way pulos. Way tinod anay. Pero tinod na akong giingon. Ang Biramax capsule na to, gwapo kayo kay number 1, all natural ingredients. Herbal ni sanan, why kuan ni, why problema ni. FDA approved ta mga igala. Ha? Tapos, ang sagol na to, di lang ginipuro pampagahi lang. Kay ang Biramax na yung mga sagol nga pawala sa kakapoy para panglahutay, para kumbati. So, kung gusto ninyo makaduaan, mag-Biramax. Kung gusto ninyo mawala inyong stress, wapo ang performance, magbuntagay, mag-Biramax. Biramax. Bira! Bira to the max. Parang awa mo na, huwag kang magbaba. Kenneth, burag dako na kinakuntiyan ba? Burag kailangan na mo bisita na po sa doktor. Kailangan na ba ako magpa-ultrasound? Sige, sunod na kung nahanap ko yung kwarta. Medyo napingis ko sa, medyo napingis sa budget. Sa sunod sweldo na. Ay, sige lang magkag-ingon na sa sunod sweldo. Usaw pag di maurod sa imong sweldo nga mo padulong ramanda sa accessories anang imong motor. Sige lang kag palit og accessories. Tanawan na imong motor 22 na kakuan tambutso. Kulang na lang magbutang ka og tambutso nga mag-atubang sa driver. Sige butang og mga accessories. Nakalimot man siguro ka nga mga nakay nako. Tipid-tipid po pag may time. Uy, ayaw kong sulti nga na ha. Ako ning kwarta. Ano magbuot man ka? Imo ning kwarta? Ang importante ng matagang-tagang bayad, anong taranta man kay ka? Ay, kabalak ka lagi. Tuo man ka ng mga doktor-doktor, ay kabalak ka kay diri, dagan kay manghihilot diri. Basta ba'y manghihilot? Kailangan ko magpa-ultrasound para makabalok ko sa unsay gender ani ba iba ning lalaki para sa mga artista ba na din gender reveal. Magkuan sad ta na oy kana pong mag-event sad ta ba tapos na gender reveal. Pagilo man oy. Pero pagawat-awat ng artista ka. So by gender reveal. So kanang gender reveal gadugang-dugang lagi na siya sa gasto. Sa unang panahon, klaro raman kayo. Wala na may mga gender reveal. Tanahon raman ang ilong. O kanay mong ilong, o dako kayo. O mura nagkabo. O
automatic na ang atong anak lalaki. Anak day na. O anak na siya. Pag mudako imong ilong, lalaki. Kung walay changes imong naong, babae. O, sa imo, imong ilong, padulong na may imong planggana. O, di lalaki na. Automatic, Junior. Sus, gender reveal. Daod sa mga Tapos sa man kapoy na ko, sakit na akong likod. Ako lang kapoy galaba. Ako lang kapoy gagas plato diri. Para panahon naman po siguro nga magbutang kag katabang diri. Ay, katabang. Maram sa kagwa maanat, anak. Dugang-dugang na po na si gasto. Sinay ka bala ka lagi. Ato lagi ng tarungon. Sus, ikaw dagang ka mga request yun. So ka naburos ka, dagang ka mga request. Ay, sisigyaw-yaw diya. Sige na namulakaw pa ko. Asa makapadulong? Magbike-bike sa ko. Kaya di ko magmoto, gusto ko mag-exercise para macho ko. Magbike-bike sa may kauban sa akong mga barkada. O sa mga oras mabalik? Ayun na pangita, pag andam, pagluto na nagpaniod to, magbike-bike sa ko. Ayun di, ayun naghawa na sa balay. Kapag ako ay nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Iaalay buong buhay, lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kipo na lang itong puso ko. Sorry kayo. Sorry, Daisy. Ginal lang kita ka. Kamapacheck up na ka. Nako na kay kong tiyan. Sige lang ko ni mo biyaan sa balay. Tanawa ka atong anak. Tanawa atong anak. Namatay na ilaw. Pasaylo ako. Pasaylo ay. Sa una, ingong ka. Imuong ko ni mong reyna sa inyong balay. Ingon ka nga di ko ni mo patrabahoon. Ingon ka nga iya akong kinabuhi. Pero unsa may nahitabo. Boros ko, mga nakain ako. Pero sige ko ni mong pasagdan. Sige ka guban-uban sa imong mga kauban. Mag-rides, mag-bike, mag-motor. Takaron, tanawa, bisag padulong tako sa private hospital tungod kay wakay kwarta dirita na padulong sa probinsya. Unsaon na nun? Unsaon na lang? Wala na ang atong anak. Wala na ang anak. Pilit nating iniwasan ganitong mga tanungan. At kahit di sigurado
dapat muna ba lamang? Di na umaasa, di na niwala, hindi tayo pwede. Brother Bernie! Bitok! Nagabaan ba ko sa akong gibuhat? Nagibiyaan ako akong lola. Namatay ang akong anak. Karon sige mig-away. Mahadlok sa kumuuli sa akong lola. Kaya basi kung siya mabuhat po niya nako. Noon sa naman akong kinabuhi, iwan ako kasabot. Please, sulti ko sa akong anging buhaton. Daisy! Daisy 8, 17. Oy, by the way ha, ayaw kalimting ang atong Ashigo Plus o Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Available ni siya sa inyong mga suking mga parmasya o sa radio station na inyong ipaminawan. Apil pod ang Biramax Capsule. Biramax, Bira to the Max. Biramax Capsule o Biramax Coffee. Available sa Japon, sa radio station na inyong ipaminawan. O pwede saan mo order sa Ashigo Biramax sa Shopee. Pwede pod. Pwede po mo mag-PM na ako kung gusto ninyo. Kaya mo magdali. O ipadala din ninyo. O pwede rapod nga diya na mo diretso diya sa radio station na inyong gipaminawan. Ha? Testingin ninyo. Daisy! Ako tama kasi mong pangutanag. Nagabaan ba ko? Basin. Feeling sana ako basin nagabaan sa ganaon sa mantanggaw eh. Nagpadalos-dalos masagay ka. Pero sahay bitaw po no? Sa mga lola nga namin o mga nanay diya no? Tanawa po taon ninyo mga anak po ninyo nung wala po kayo nabunog ba? Sayang pagkaedad nga 18. Paeskwela pog tarong. Tagay pog time. Kaya basi ko sa'yo madala kayo sa tatong emosyon nga kabalo ko lisod kayong panahon. Gusto na to mutabang sila diya sa inyo ha. Mutabang sila diya sa inyo pagkuan sa inyong mga trabaho. Pero taon mga nanay, mga bossing, mga madam. Tagay po ninyo higayon ninyong mga anak taon nga makalaglaagsan. Makalingaw-lingaw sad, makauban sa mga barkada, mapakita po diyang mga talent. Kanang nga na ba? Part maguna sa childhood. Para di po kayo sila tuok ba? But anyway, si Daisy man nagka-problema ani nga kuan nga story. Daisy, sorry sa imong loss, no? Kay namatyan imong anak. Siguro it's about time nga you go back to your family. Balik sa imong pamilya kung nakasala ka, mga igpasaylo. Sabi ko na nga ba, dapat muna bala. Adto sa imong mga tita, baka uban pa nga pwede sa nga mo suporta siya. Wa magitay lain kadang panan-ani ato maging pamilya. Pero in kaso gyud walay pamilya ko din mangita lang sa kaugwing nga makatrabaho then pwede ka mo eskwela. Ayog sugot anang lumluman lang kasaw ka lalaki sa tanan mga babae. Kanang mga live-in gyud wa gyud mo'y ginansya nga makuha na. Sultian ta mo. Kanang gilumluman lang mo sa laki, wa gyud. Ang lalaki way mawala. Kay anytime kung masumhan na biyaan lang mo, pwede sila magpakasal sa lain. Kamo mga babae da unsa man mo diaron. Gilumluman lang mo. Dapat ang mga klase sa mga babae karon kuan gina-empower, nay trabaho, kaya buhion ng kaugalingon. Ana, ayaw mo pagsugot nga lumluman lang mo dia. Nga way saktong plano nga pakaslan ba more dili. Ako against kay kuan ng live-in yun. Bahala pag civil, basta kay legally married. Kaya usay ra ba? Lana mo'y nga pundar. Tang ending di ay, kaya di mo minyo na. Bisa pag ikaw nag-down sa motor, tapos siya mo'y nag-monthly na, magtunga yun mo ng motor, imong ligid, iyang manubila. Okay? Uy, overtime na ko. Salamat sa iyong pag-uban-uban, inamutanan. I love you all. Bye!